Almighty God, the great I am, immovable rock, omnipotent, powerful, awesome Lord, victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror at the only time I ever saw him run was when he ran to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise when God ran. I left home, I knew I'd broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. Then one night I remembered his love for me, and down that dusty road ahead I could see it was the only time I ever saw him run. And then he ran to me, took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise, and he brought me to my knees when God ran. I saw him run to me, I was so ashamed, all alone and so far away. But now I know that he's been waiting for this day. I saw him run to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. I felt his love for me again. He ran to me, took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son's come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son," he called me son. He said, "Son, do you know I still love you?" He ran to me, I saw him run to me, and then I ran to him. When God ran. Salamat kayo. Salamat kay Ayan Genoria Pastrana, ang among inanak nga naa karon nagahatag kanato sa mensahe sa awit gikan sa Ikamay, Bangkok, Thailand. Siya ang anak sa naging instrumento sa langit nga ang akong
minahal sa kinabuhi ang akong asawa nga sister Raquel Henibago, nakakaplag sa kamatuoran sa diyang high school pa sila na classmate. So among ipasalamatan ng Ginoo sa paggamit ng instrumento ka Sister Noemi. May gabi kaninyong tanan diha sa Indonesia. Kang Eben o kang Noemi Pastrana kauban sa iyang pamilya sa Ikamay Bangko kang Ayan. Salamat kay Ayan sa imong pag-awit sa atong series ni ini nga kagabion. Ang pamilya ni Noemi sukat sa among pagsugod sa family ministry around 16 years na ang among alagad ay usa siya sa mga ang ilang pamilya nga nagsuporta kanamo through the years sa pagserbisyo diha sa the field of God. So sa atong mga kaigalaan karon online, ginaasa laing mga nasod. Tanan nga mga Bisaya, Sister Noemi kini Bisaya kini siya. Makasabot siguro si Eben. Kamo gihapon mo malimot sa Binisaya, no? Binisaya. Pero doon na tayo Tagalog nga series. Mo nga ato ning gibinisaya aron lang gyud sa tanan makumplito na before ta mo adto sa laing mga nasod. Hopefully we can also makapresenta og Indonesian how to engage, kung saan to pag-engage ang mensahe sa Ginoo sa konteksto diha mismo sa Indonesia, no? Kung saan nila ma-feel nga ang Biblia buhi sa ilang panghitabo, sa ilang kinabuhi, mga programa sa komunidad sa Indonesia, mga programa sa ilang gobyerno nga nagsulat sa Biblia. So akong gitimbaya nining kagabion ang atong mga kaigsuonan nga nagpadayon nga nag-share nining atong mensahe ni Kristo para sa atong henerasyon. Kay Nelson Aranal sa Palawan, kay Pastor Sam Iscosora nga naa sa Alfonso Cavite, kang Needs and Family nila Cheka Ayan, kay Brother Elias Balarhay nga amigo ni Arian, o kang Banteria Padama. No, salamat kaayo sa Ginoo nga nakahimo kita sa pagdungan sa pag-ambit nining kagayunan sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo pinaagi niining online, no? Nga gisulat na di ay sa Biblia. Kining atong eksperyensya karon nasulat na sa Biblia. Mo nang gingon diha, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. So in the aspect of technology, it reaches in any parts of the world. So na-advance kayong Ginoo mga kaigsuonan. So atong padayonon ang pagtuon nato, no? Atong gitan-aw, no, ang mga panghitabo, atong gitan-aw ang mga sirkumstansya, atong gitan-aw ang programa, atong gitan-aw ang teolohiya, ang filosofiya sa tanang tao sa kalibutan karon. Sa mga nagtuo sa Ginoo, mga kaigalan. So atong gihisgutan nga ang Matthew 24:14 usa ka simpleng teksto apan puno kay ni siyang mensahe para kanato nga henerasyon. So atong nasabtan nga sa agit dagi natong pagtuon, no? Nga duha na lang ang theology sa kalibutan karon. Kana nga theology, no? Kanang tulukibon kay siya kay kana nga theology nahimong global philosophy. Nindot na siya. So unsa maning mensahe nga dili masangyaw sa kalibutan. So kay ang mensahe, naa sa mensahe, oy. Ang kalibutan, naa sa mensahe. No, sa backdrop sa great controversy, naa ginang kanang gera, the two contrasting, no, messages. Okay? Atong inuko ang atong mga ulo sa paghampo. Great God, loving Father, in the throne of your grace, niini nga kagabiyon, kami na usab magatugyan sa among kasing-kasing, huna-huna, ang among pagdalunggan, ang among mga mata sa pagtan-aw sa mga pulong o sa mga pagtan-aw sa mga panghitabo sa kalibutan nga nagapanghitabo karon sumala sa imong ginapamulong 2,000 years ago in the Mount of Olives. Thank you for giving us a wonderful insights so we can learn to grow in grace in the knowledge of our Savior Jesus Christ. Amen. So ang mensahe nga dili matangyaw.
So so ang two contrasting party ato lang naanamoy gamay nga naanamoy dako kayo nga hint, no? So pag ingon gyud ni Kristo, I will come again. So the war revolves right there. Kung kini man ang last phenomenon, last event in human salvation narrative, no? Katapusan to end the story of redemption. I will come again. So ang backdrop sa gera, giunsaon kanis kaaway ni Kristo sa yawa nga iyang mabungkag kini nga mensahe. Okay? So kanang post-millennialist theology usa ka teolohiya kapag tulunan sa kadoktrina nga mahuman una ang 1,000 years una pa si Kristo mobalik. Kanya ang lain nga mga grupo nga teolohiya nga mobalik na si Kristo unya 1,000 years mabita na sa previous natong pagtuon nganong naa may time frame nga eternidad naman kaha ang nagsugod ta sa eternidad when Christ will appear and we will be translated and we will become in a twinkling of an eye, no? Nga from corruptible to uncorruptible. So eternity na siya. Pero nga anong naa may 1,000 years, bugat kaya na siya nga dapat natong masabtan nga nag-appropriate yun ang Ginoo kay that-on yun niya dito sa iyang ginharian. So kana nga global philosophy, ibig pasabot sa global, the whole world, no? Ang government of the world, the states on the nations of the world, ilang gi-adapt, ilang gikuha kay kana nga theology, nindot kay na siya. Kana ko yun, we are all God's children. O sayang nga, dili ta ka-differentiate kung applicable ba ng we are all God's children. Maglisod na, oy. Kaya automatic, oh, kita anak sa Ginoo. Pero in the great controversy, dili na siyang applicable ito. Those who obey God, they are the people of God. Pero ang disobedient, kinsa man na silang anak, na may nag-claim sa ito. So, dini nato masabtan, sa pagtuon nato kagabi, nga normal gyud na siya. Normal gyud na siya sa tao, no? Nga muhatag og solusyon unsa may problema sa iyang atubangan. So gitawag ni nato og mga global conferences, mga international conventions, niya sa academe, gihimuan ni siya mga research, gihimuan ni siya mga dissertations, gihimuan ni siya kanang specialized understanding, no? Aron masulbad gyud mo gitawag ni siya global consensus. So on the basis of their analysis and studies, mao na dunay common realization ang planet Earth. Tungod kanaan na tay global communication na real time, we can just consult at any given time. So all problems, ano na siya? Global common realizations. So our global realities, ang atong realidad karon, nga doon natay common problems. Example sa common problems, ang basura sa Indonesia, ang basura sa Amerika, ang basura, these are common problems. O niya, ang global warming crisis, these are common problems because we live on one planet, Earth. Ano? Mauna siya ang lingtunganay. So global perspective, gihimuan dahil na siya o pagtuon, niya giitagaan og solusyon. So kining mga solusyon, in fairness, kaya dakan ra bang conspiracy theory, nga kining problema mao ni gituyo ni siya, grabe, no? Grabe, no? So, ang human selfishness, contributory na siya, nga bisag kay bawog yun sila nga kana makadaot, no? Himuon ra gihapon, the same as human being, kay bagot ta nga mukaon ta niini makadaot pero mukaon gyud, kay bawog yun ta nga kana og imo nang gamiton mo sigarilyo makadaot kay bawog man na pero ingatan gyud ang tao ba, ingatan ang tao. So kanang mga conspiracy, it's only Satan and his agents, no? Muhimo sa mga gihimo niya natong gitawag conspiring, no? And then mo apply na siya in one sense nga sa mga tao, no? Sa mga tao nga with their belief, with their concept
nga convicted sila nga mao nay tinuod, nga dili tinuod sa imo ingo ka nga ako conspire na nila. So ang common initiative nga gihimo sa kalibutan mao ni siyang common solutions. So kay common solutions man na gitawag na siya og global initiatives. So kini nga mga termino na mabasa nato sa newspapers, sa TV programs, sa mga commentary, gitawag ni siya common implementations nga ang implementasyon para sa solusyon nga gihimuan o proyekto o mga programa makabot lang na siya kung ang tao dunay sakto nga pagkinaiya. Ang tawag na global ethics. So ang global ethics, bisag kung saan nato bali-bali na siya, musangko gina siya sa ginatawag nato spirituality. Kaya ang ethics is the science of human behavior. So when you talk about behavior, it covers our moral sensibility. So it talks about, pag ingon natong moral, mo adto na niya sa dimension na sa ginatawag natong spirituality. Kuha ninyo dyan. So ang human need karon sa kalibutan, ang mensahe about love and unity. Muna makabantay ka, copy-paste na lang. O doon na pa'y computer nga mo categorize sa wali, sa tanang pulpitos kalibutan karon, ang wali, love and unity. Yun na. Paog yun na siya. Ma-Hindu man, ma-Muslim man, kay mo man ay atong immediate nga naa prevailing conditions that should be appropriated with right actions para masulbad ang global problem o ang global crisis. Okay? So, gospel of peace is the common message. So, ato natun-an nga ang common words, common language, sa atong generation karon, doon na tayo common movements. Kanya kana nga common movements, gitawag na siya, gibutangan na siya projects o program. So makabantay ka, bisag asa nga programa sa barangay, sa munisipyo, sa syudad, makita na nimo ang timplada sa prinsipyo ngano nga doon na tayo ing-ani nga kalihukan. In fairness sa mga nag-design, in fairness sa naghulma sa solusyon, mga kaigsunan. Muna dili kay ko pabor sa conspiracy theory nga ipasangil na siya sa usa ka reliyon, ipasangil na siya sa mga grupo sa mga tao, ipasangil na siya because science is telling us. So we talk science. Science, no? The highest nato nga referring point. So man doon na tayo global village, doon na tayo global advocacy, global ethics, global economics. So global education, muna obligado kita mag K-12 because the rest of the nations of the world, aron asa ka mo balhin, mo migrate ka, ang imong grado dinhi, adaptable na gihapon dito. O kung grado dito sa lain nasod, mo ani sa Pilipinas, wala sila'y palta kay parehas naman. Global education. Doon na tayo global health. No? Mo nang gihimuan na siya o program sa World Health, pinagi sa United Nations ka ng health for the year 2000. Global health for 2000. Niya doon na tayo global initiatives, global interdependence, global spirituality. Kanang global spirituality, gitawag na siya ecumenical time. Okay? O niya, global interreligious activities. So sa atong natun-an sa may agi soon, atong nakita nga mauna ni siyang hinungdan nga og apil kaning mga conventions nga gihimo, international summit, walay laing hisgutan ana. The subject matter is all about what we are talking tonight. Maora gina siya. Kay maora man siya ang atong dynamics of planet Earth. No? Kay life, i-talk about life. Mana mo inom kong tubig kay life man siya. It's life. They talk about the issues of life. So, ayaw mo kahibulong nganong naaman na siya nga mga activities. Pero doon na tayo kahibudngan. Ang kahibudngan nato, kaya ang si Kristo, nagamit ko sa kamensahero, o niya, gisulat niya 1888 pa. Ang iyang gisulat, 1888, nag-describe siya sa atong panahon. Nindot kaya yung pagkasulat. Ngayon siya nga, ang
ang dako kayo nga panagbangi sa protestante o sa Roman Catholic Church regarding many a decisive proof that wala naging paglaom nga mabalik ni sila. Wala naging paglaom. Pero nagsulat si Ellen G. White, 1888, no? Kung sa man tuigan namatay si Rizal, 1898, no? Buhi pa si Rizal, gisulat na ni Ellen G. White, nga dunay growing sentiment in favor of union based upon common points of doctrine. So mo na atong gitanaw nga kano sa man nagsugod. Unya nganong naabot man taging aning nga sirkumstansya sa atong panahon nga tanang relihiyon naghiusa naman. Gitawag na siya ecumenical. Niya nag-iyon na to secure such a union, the discussion of subject aron kuhaon ang panagiusa sa tanang tao sa kalibutan. Okay? Which all were not agreed. Bisag unsa pay mga suhito nga dili magkauyon, iset aside na siya. Iset na. Bisag unsa na ka-importante diha sa Biblia, pero iset aside na siya aron maabot ang gitawag nato panagiusa sa tanang tao. So that's very striking statement. So manguta na ta karon, unsa man ang naghatod sa atong henerasyon nga ang movement nga gidescribe nato tungod sa theology nga nahimong global philosophy. Unya kana nga theology, no, talks about doctrine nga kana di kita mawala igsoon kay kini nga sitwasyon tungod sa gugma. Murag kita kadung mo love nga mensahe. Unya nakakita mo mga proyekto sa gugma, nakakita tag programa sa kooperasyon. Programa sa kooperasyon. Unya gitawag na conversion. It is the conversion of humanity. Ang lingwahe ana sa uban nga mga sekta, transformation. Gitawag na conversion is another form of transformation. No? So ang basic tenets, ang basic principles na gaingon, in unity there is peace. When there is peace, there is prosperity. So basic na siya nga fundamental principles sa atong understanding as our human existence. In fact, mao gina siya. When there is unity, there is peace. In peace, there is prosperity. Mao na kinahanglan humanon ang gera sa Mindanao. Kinahanglan putlo na. No? Unsaon? Kinahanglan ihatag ug unsay para sa mga tao. Unya kana nga theology igsoon. Normal sad na nga ang community, ang nasod, nga mausad ang mga gipuy-an sa mga managtotoo, mga Kristiyano, or Christians, or believers of faith, believers, mga Muslim, mga Hindus, mga faith-based, gitawag siya, faith-based organizations, faith-based institutions. Normal sana, kaya sila may citizens of this planet, citizens of the country, citizens of the community. Their life in theology can only be alive when they will perform it into their communities. Kung ilan ang himuon, mo na makabantay mo na atay programa nga moral recovery programs sa gobyerno. Gitawag na siya values formation workshop. Nga solusyonan ang korupsyon, solusyonan ang immoralidad sa atong nason. So basic na siya. Muna nga kinahanglan ang Biblia gyud atong tan-awon. Unya kay mao man na siya karon ang programa. Mao man siya ang pinaka-structure sa dynamic sa atong henerasyon. Muna atong tan-awon ang lihok sa kalibutan. Nga in fairness, atong tan-awon, no, nga dili ta mo himog mga description nga wala nakasubay sumala sa giingon sa Biblia. Ngani, og atong basahon ang kining naa sa nagtuo sa premillennialist theology nga ang ilaha 1 Thessalonians 5:1-9, no? Nga men shall be searching for peace. Unya 2 Timothy 3:3 nga in the last days perilous times shall come. Men shall be lovers of their own selves,
covetous, treacherous, boasters, liars. So, magkasumpaki na ni sila karon. Kaya in the last days, perilous time shall come. Now, kung mauning statement sa Biblia, kini, o mauning statement sa Biblia, ang solusyon, naagyod dapat sa Creator. Sa Creator siya ang solusyon. So, dinhi, nato mapamalandong, unsa, muna in fairness ba ya sa kalibutan? Kalibutan ba? Daghang kay ni silang mga activities. Uy, gikan pa na siya 40 years ago. Niya 30 years, 20 years ato niabot na ay in 2010 ay All That Matters, mga revival and reformation. Okay, worship Him. Daghang kani mga youth groups, thousands of activities and programs that essentially transform the morality of each families. So nindot ka na siya, nga nindot na sila, each one, rich one. Na program nga, worship, teaching, healing. Oh, unay na kumanin ng ubang na grupo na sa pagkaliyon nga, kami na may health message. Nasa yung mga health message ng ubang karon. Uy, na sila yung, na mga nagprograma magani na sa atong Department of Health, kanang healthy lifestyle. So worship is all about Him. So dagkan kay na sila, oy, kanang kita ninyo ni siya, nga mga lain-laing relihiyon, nagkuyog na silang pag-ampo. Oy, magkuyog na kanta, come Holy Spirit, I need Thee. Ingana na ang atong generations. So saan nato pagplastar ang movement sa great controversy or the story of redemption sa karon nga panahon sa atong gipuy-an nga makadilineate ka, makadistinguish ka kung unsay truth. Asa man ni siya ang paingon ngadto sa langit. Kay ang truth karon na ay truth sad, seemingly truth. Kay ang kaaway ni Kristo, angel of light naman siya. Kita niyo? Angel of light siya ang tao, noy. So mauna, nga og naamoy mga cellphone, para sa nagunit mo mga kanang iPhone, muadto lang mo sa iTunes. In the past decades, in the advent of iPhone technology, mahibulong ka diha sa mga iTunes, makapaminaw ka, makatanaw ka, og mga seminars, messages, nga gideliver sa mga international consultants. So, naka-record na tanan. The past 20 years, kung unsa man ang mga programa, mga mensahe, mga lectures, mga seminars, na sa iTunes. Taga-taga example, kiniday karon. Faith and Foreign Aid. Mungutan na ka kinsa may speaker. Si Chris Shepard, Councils of Foreign Relations, mga international consultant. Religion and Security, Religion and U.S. Latin American Relations. Dugay na ni siya, uy, kining akong ipakita ninyo. The past 10 years. Religion and U.S. Foreign Policy Rhetoric. Mga pangutana ba ito? Nganong ang gobyerno o ang relihiyon, nagpartner naman sila. Di ba? Na nagpartner nga naman ang tatay, separation of church and state. Egsoon, mutsugot ag sa dili. Ang atong generation, gisulti na daan ni Kristo. Mabita na ingon siya nga ang kaaway, kopyang pagsugod yun niya sa Mount of Olives, let no man deceive you. Kay ang iyang isulti, nagyo na sila mga counterfeiting so on. Tungod sa nangagin ng mga bipangbuhat, niabot na ang produkto. So ang produkto nato karon igsoon, mao na ni siyang new millennium. Ni-emerge siya, ni-tumaw siya. Kanya kining pagtumaw niya, gitawag ni siya emergence. The emerging philosophy. So karon kay 2020 man ta, unsa man ang mga prevailing, current philosophy. So makakita tag mga termino nga New Age movement. Unya kanang New Age movement, ka na mga conspiracy theory na. Kanang mga satanic na New Age movement. Ang New Age, we come into a time
the new age, di ba? The new millennium has just begun. O diya, kanang mga philosophy dahil sa new spirituality. O sa mga program, nga mo prove nga na ay new spirituality. Kanang mga Muslim, Buddhist, Catholic, Protestant, nagkuyog na karon sa pag-worship, nagkuyog na kinantahay, magkuyog na inampuay. That's a new spirituality. Mangutana ko na niyo, wala na nakita mo. Bisag naamo kan, bisag as in any countries of the world. Ma-Buddhist ka man, naagyo ng program. Ug naa ka sa Korea, naa nga nila sa department sa government sa South Korea, nga naa joint na sila ang Christians o non-Christians. Unsa pa na diha mga new humanity, nindot ka ng new humanity nga konsepto igsoon. Nindot kay nga philosophy. Sa sunod nato na nga pagtuon kanang inikabot na ato possibly ugma kanang pagbasa nato sa Matthew 24:15. So niya, New Age Business Design. Ano sa mga New Age Business Design? New World Order, o niya, New Age Political Order. Tungod ni ini mga kaigsunan, do not, niabot na yun, na hinog na ba, namunga na. For example, gahanong isa ka adlaw, President Donald Trump participates in a round table on June 11, 2020. Asa man sila? Kini ba? Asa man siya? Dito ni giheld sa Gateway Church in Dallas, Texas. Itong miaging adlaw lang, miaging mga adlaw. Mga religious na ang nagparticipants diha. Ang title, Greatness. No? Greatness. Ang tawag nila, Transition to Greatness. So mga lingwahe ba? Transition, transformation. Kung naging mo makita diha, ang nag-host ana si Robert Morris. No? President siya sa, leader na siya sa usa sa pinakadako nga religious organization. Si Pastor Robert Morris. Usa na siya sa advisor sa ni Donald Trump, mga kaigsunan. So, unsa may sulod anang ilang mga meeting, igsoon? Unsa may, basahon nato ang sulod sa ilang meeting. According to the news. Okay. Ang ilang discussion, restoring, rebuilding, renewing, mo na ilang O niya, ang mga naadin ng mga major na nag-participate, ang Attorney General, si William Barr, ang HUD nga Secretary, si Ben Carlson, murag Adventist mo siguro na siya, former NFL player Jack Brower, mga prominente na sila igsoon tungod sa issue sa ni George Floyd. Now, tungod sa kadako nga problema, kay halos tanan dito, mo na yung problema, apay COVID, unya manggawas pa, unya delikado kayo ang sitwasyon. So, kung sa may solusyon, mo na nag-round table sila, round table discussions. Unya, naay nindot kay dinhi nga giingon sila. Tara, basaw na to. Nga hinog na ba ang nangaging dekada nga mga pagpurma sa movement? So, ang movement, nagyo na siya ay corresponding effect. Nagyo na sila ay corresponding results. Nagingon din Matod pa ni Bishop Jackson, church needs to come together. Jackson, pastor of Hope Christian Church, an evangelical advisor to Trump, said, people shouldn't expect the Trump administration to fix all the problems they're seeing today. Nothing that is never worked that way. Yung siya, I'm tired of people blaming the current administration and others in our generation. Naingon siya. These problems began many years ago. O niya, nag-ingon dahil siya karon John. Nindot ka na yung gisulti karon. He outlined that throughout history, okay, ako ning tindugan. Okay. Throughout history, the church came together to bring solutions. Ang solusyon, ang iglesia mo ay magtatag. What a transition of time! It was the church that began the abolitionist movement. It was the church and whites and blacks working together that started the NAACP. Kanang movement sa kanang panagsuuray sa white and black.
it was the church that lead through in the civil rights movement regarding the rights of the citizens of this planet Earth. So, I want to offer you my support in these listening sessions. In the church needs to come together. I believe we can unify better than any group. Wow! Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, nga naminaw, ini sa online. Dili ni siya ordinaryo in town nga mga presentations of truth, of facts, statements, philosophy, nga principles nga gipakita karon. Busa mga kaigalaan, daghan pa. I challenge you Christians, black, white, Asian. Let's come together. Let's provide a safety net. And then we'll work with business and then we'll work along with administrations. So there is a movement that coming together with these religious leaders of the world and looking for that, ilang panlantaw igsoon. So daghan pa kani siya nga gisulti, we need God. Matod pa nila, we need God. So daghan kani sila gipang istorya diha nga makapahinuklog ba nato nga honest to goodness gini sila igsoon. Ang nakanindot lang nganong ingani na nga atong panahon nga ang mga protestante, mga katoliko, mga gobyerno, ngano man gyud nagiusa sila? O sa may need nila. Of course, gibasa nato nga ang need nila karon nga masolusyonan ang problema. So ang solusyon, ang atong kinahanglan, ma-achieve nato ang peace and prosperity. Kaya naamay wala, naaman gihulga man ang atong kinabuhi karon. Pero naay sinulat sa 1888 nga writing sa Great Controversy, 588 na gaingon. Nindot ka ni siya ito. No? Atong basa. Papists, Protestants, and the worldlings will alike accept the form of godliness without the power, and they will see, makita na to, in this union, a grand movement for the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium. Giset up na in town sa movement ang solusyon. Ang solusyon nagsugot pa, tungod kay nakita man nato nga aron mosulod ta sa bag-ong millennium, kinahanglan magkuyog ta aron atong sugaton ang bag-ong millennium diha sa maayo expected for the conversion of the world and the ushering in of the long expected millennium. Mangutana ko ninyo, we back in 1990s, hangtod pagsulod sa year 2000, unsa nga movement nga gi-consider nga pinakadako nga movement sa atong planet Earth? Igsoon, that was the Jubileum 2000. Exactly, maoy gi-describe ni Ellen G. White ang term niya, a grand movement. Walay laing grand movement sa planet Earth. Nga ni-appeal ang gobyerno spending by the millions, billions of dollars just to be in this program. In fact, kanang Jubileum 2000, religious na siya, unya nakahimog action ang United Nations, nakahimog action ang World Bank, nakahimog action ng IMF, nalipay ang mga nations of the world. Nga naman, because for the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium, that in this millennium, we will have a new life. Ninduta ang konsepto. So, hundreds of thousands of books written. Daka na kayo'y pila na good graduation series ang mga universities. O nakabantay mo, halos lahat ang madungog nato nga mga commencement, mga messages, deals in facing how to face the challenge of this millennium. Busa mga kaigsunan, tagahan ta mong sample, nganong eksakto yun ang gilito. Ni ay from the Vatican Information Service, nagaingon din kini ba dia, Monday,
November 20, 2000. Jubilee is a time for conversion. Wow! Exactly, my friend. O sa giingon sa writings ni Ellen G. White, for the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium. So by the coming of the year 2000 and entering into a new millennium, prior to that entry, na anay program nga na-set that for the betterment of this planet Earth. Because these are their understanding. So nakanindot ang Nixon, kay halos parehas lang ang warning. Dili, great. Ang title nila ni mga igsunan sa kining sa Vatican, Great Jubilee. So mao na siya ang mga previous history nato igsoon, kanang mga historical nga mga gitawag ni siya Jubilee, no, for the conversion of the world and the ushering in of the long expected millennium. Page 588, paragraph. Remember, tuig 1888 na gisulat. Muna amazing kaya na nga libro ka ng Great Controversy. Nindot ka na siya nga libro, uy. O basahon ni mo na, halos tanang nahitabo sa kaliputan within 100 years up to now. Exactly, mo nang giingon yun sa The Great Controversy. So busa mga kahigalan, unsa pay ato makita, doon ay usa ka writer nga si Dr. J. Gary. Dili ni siya ordinaryo, president of peakfutures.com. Na siya consulting firm ni siya, consultant, lecturer, ang nagatudlog strategic foresight, innovations, and leadership. Dili siya nagatudlo sa ordinary. Mga graduate school, graduate level ang iyang gipangtudluan. Mga professional development courses. So kini siya igsoon, ang iyang mga statements, recognize na siya. Nindot ka na siya mga libro nga gipangsulat. Niya usa siyang mga description, iyang gidescribe ang Jubilee 2000. Matod pa ni igsoon, gidescribe niya si Pope John Paul II at the threshold of the third millennium. Grabe, believe kay ko to be honest and fair. Wala ka mo sige mo kan, what a wonderful person. Nagaingon nga ni si Gary nga of all religious leaders approaching 2000, the Pope was clearly the most articulate voice in the subject. Unsa may subject niya? The new millennium. Nga nagsulat siya og mga duha ka mga apostolic letter kanang Tertio Millennio Adveniente. Unya katong sa katong isa Ino Milio, I forgot the other one. Pero naa siya kini at the threshold of the third millennium. So siya ang pinaka-articulate sa tanang religious leaders sa kalibutan. Niya tungod ni makaigsunan, matod pa ni Gary, like Moses, this greatly loved Pope wants to personally usher his people to the threshold of a better world. Grabe, nindot nga kapalabuton nga kalibutan. So with all sa konsepto nga gikan, nga nagagikan sa 1990s, pasulod sa year 2000, eksakto yun ang gidescribe igsoon sa atong usa ka higala. No? Gitawag nato na siya higala igsoon nga daghang kay libro na sulat. So daghang pa kay mga prescription kini siya igsoon. Ato na lang i-share sa lain na sad ka. Usa ni ka ng iyang Tertio Millennio Adveniente nga iyang kanang gisulat igsoon. Okay? Iyang gisulat niya. Tertio Millennio Adveniente. Sa daghan niyang mga statements, hindi ni pabarug ang atong generation. Is a period of conversion. Ngani, nakapalit ko kalendaryo ng commit dito sa Cebu, no? 1999. Hantod karon kana nga kalendaryo ako pa nagigunitan kini nga kalendaryo. Jubilee 2000 kalendar. Nya kana nga kalendar naa na siya sa ubos naa siya description. Holy year kay 1997, the year of Jesus Christ. 1998, the year of the Holy Spirit. 1999,
the year of the Father, then 2,000 millennium. Eh, nindot kayo nga program. Kaya nindot kayo na siya nga program. So, pero gisulti ni Ellen G. White, nag-ingon siya din nga Papists, Protestants, worldlings, the government will alike accept the form of godliness without the power, and they will see in this union a grand movement for the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium. Nindutaan ang pagka nakitaan sa magsusulat. Muna kayo, grabe ang inspiration na gihatag sa Ginoo niini nga unya gisulat pag yun sa mga newspapers nga ang 20th century jubilee according to the Wikipedia, no? Doon ay daghang jubilee nga nahitabo sa kalibutan. Pero atong tanawon ang 20th century nga jubilee, dili siya makakumpara sa nahitabo sa year 2000. Kay ang year 2000 nga jubilee, gitawag ni siya Great Jubilee Zone. Great Jubilee of 2000. Nga naman, kay maura ning jubilee ha, nga si Pope John Paul II, okay? Iyang gihandam ang mga katawhan sa kalibutan. No? Kay usa kay huge effort to involve other Christians in the celebrations. So dili lang Katoliko ni, kundi tanang relihiyon. Nga ni nagpatawag siya dito sa Mount Sinai, nag-imbita siya sa tanang religious leaders nga they will join their worship sa dihang niadto sila sa Jerusalem. Wow! What a history of this planet Earth! Muna dili gyud ta pwede nga dili mo tan-aw sa atong generation o sa gipangsulat kay atong makita nga ni according to this document sa internet, sa history, nga ang in Roman Catholic tradition, nag-ingon niya, a jubilee or holy year is a year of forgiveness of sins. It is a year of reconciliation between adversaries of conversion and receiving. Grabe. Eksakto yun ang gisulat sa 1888. A grand movement for the conversion of the world. Unya, gihatol na siya sa year 2000 na magsugod ang programa sa ginatawag nating Millennial Development Goal, my beloved friends. Wow! A grand movement for the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium. Grabe yun na siya. Uy, unya, matod pa sa kalendaryo ang akong napalit. The Jubilee is a time for conversion and it could be the last chance to escape eternal damnation. Naasay eschatology in town ang Katolik. Uy, naasa sila apocalypse interpretations. It could be the last chance to eternal damnation. So kailangan maghiusa na tang tao karon. Tanang relihiyon, maghiusa ta diha, mag-engage ta, gitawag na siya religious pluralism. We live in a common planet. We are facing the same problem, so we need to act unifiedly para masulbad ang problema. Ang pangutana, sayop ba na? Ang pangutana, satanas ba na siya? So daghan namang mga, in fairness sa Roman Catholic, in fairness to them, doon na sila faith, doon na sila convictions, doon na truth nga gi-initiate, doon na philosophy nga gi-initiate. So unsaon nato pagtanaw sa filosofiya nga nagalihok sa atong kalibutan o kinsang mga tao nagagakos nining filosofiya o kung sa'y filosofisan nga gihatag sa Ginoo kanato. Mao na importante zon. Kay kining Jubilee 2000 Coalition, dagha kining mga picture, oy, kining Jubilee Coalition, break the chains of debt. Hinungdan nga natanggalan tag-utang ang Brazil, ang uban nga mga nasod sa Latin America, gitanggalan og utang sa World Bank, kay gitawag na siya debt relief. Termino na siya sa economics. Debt relief. Kaya nga naman, ang Jubilee sa Biblia, 50 years, kinahanglan, libriho na og utang ang mga nakautang. Jubilee na sa Bible, uy!
Jubilee means 50 years. Ang mga Israelites, kinsay nakautang, wala na mo yung utang. No, wala mo yung utang. So mao na ang nahitabo sa Jubilee. Kay halos ang tanang nasod na baon sa utang sa World Bank o sa IMF. Di ba? Hangani ang interest din na mabayaran. So the only solution is Jubilee 2000. Wow! Ninduta sa kaganapan. Dili, nagparade. Philippines, Zimbabwe, Rwanda, daghan kani siya ka mga movement. Oy, they said the work of God, great Jubilee, year 2000. Wa intawong kabantay ang kadaghanan. Ngani wa nat umakit bilang mga sa nga nagunit ang great controversy. Wa gyud makit nga naa sa statement ni Ellen G. White. Ang movement nga nisulod. Mao na nga karon 2020 na ta, wala na. Uy, hinog na kayo. At tumatun-an man na siya. Ngani sa first step for Jubilee 2000 daghano tanawa na. Tanang mga nasod ni siya, tanang nasod, tanang nations of the world. We're there in that celebrations of the Jubilee 2000. Grabe na si Edson, uy. Nindot yan na siyang while uy, na ka ng katong issue sa computer bag, kanang sana. Kanang, mubuto na raw ang kalibutan kay December 1999. Kanang, ang sa to? Nga, pero grabe, yun ako itong uban sa una nga, di mo na mahitabo eh. So, imposible, di naman na kay, ang Biblia, wak man mag-ingon nga may ana ang kalibutan. Nangasuko sila sa ako sa unang kabalo na ka computer. Ginasuko pa itong usan ako ka-amigo nga nag-ato na sa bukid kay mo ano na daw, mo tapos na daw ang kalibutan. Oh, my friend, hopefully you listen to this one. He's my friend, an engineer. So hopefully, we need to understand, kaya atong sabton ang movement is on. Nga kini nga itong kalibutan, daghan kay na, uy. It's in the education, advocacy, communications, church, communication and culture, Jubilee. So no wonder nga nag-ingon sad ang great controversy on the succeeding pages, nag-ingon. The popular view, the popular view of the spiritual reign of Christ. Makutan ako. Si Ellen G. White nagsulat. The popular view. Okay? The popular view of the spiritual reign of Christ. Huwag man na mag-ingon diha. The spiritual reign of Satan. Spiritual reign of Christ. A temporal millennium before the end of the world. So, nahisgot yun may tungkol sa end of the world, was not sustained by the Word of God. This doctrine, pointing to 1,000 years of righteousness and peace. Unsa daw? Unsa nga doktrina? 1,000 years of righteousness and peace. Please, those who advocate na pang-atakihon ang Katoliko, pang-atakihon nila, mga atakihon ang Jesuits, atakihon ang mga my friend, 1,000 years of righteousness and peace before the personal coming of the Lord put far off the terrors of the day of God. Popular view ni siya, uy, igsoon. Tungod kay ato nakita ganina, nga doon ay post-millennialist theology. Kunya nindot man ang theology, kay maghisgot man og unity, peace, and prosperity. Unya maura man sad na siya ang tunada, ang pagkaon, ang menu sa tao, sa gobyerno, peace, unity, and prosperity. Normal yun na nga movement, powerful kay na siya nga movement. Mo na nag-ingon dahil si Ellen G. White sa iyang mga sulat nga religious leaders will be more full of optimism. Nga naman, halos tanan. Grabe. Apil ang mga sabadista, nag-apil-apil. Daghan kayo tag mga movement nga instead magamit nato nga ma-set in order ang house of God. Because judgment will start in the house of God. Wala na, nabisi na sa mga lihok nga gisulti na sa Biblia, nga gisulti na ni Ellen G. White, nga mao'y lihok sa kalibutan. Ato na matanaw karon kung unsa magyud ang evangelism sa atong henerasyon karon. When the reasoning of philosophy has banished the fear of God,
when religious teachers are pointing forward to long ages of peace and prosperity. Ah, nga di na sa writings, unya unsa man ang tuig kag gisulat? 1890 pag gisulat. Nakita na nga ang filosofiya nga mo ano sa message sa judgment of God, mao na ning religious teachers pointing forward to long ages of peace and prosperity. Mo vanish siya. Unsa may mga theology? God is good all the time. All the time God is good. Wala'y judgment. Wala. Kay all the time. All the time. Nabungkag na ang story of redemption sa Ginoo. Bungkag na siya. Ang Biblia, God is good. Pero ayaw dugtungi. Kaysa program sa Ginoo, naagyo siya judgment. Bosa, mga kaigsuonan. Grabe na ang atong generation. So, mutanaw ka karon, kanang ginatawag nato mga global ethics, daghan na kanig mga program. Sa atong 2020, kining Global Ethics Summit, bago lang ni siya, 2020 ni siya ito. Niadtong March. No, March, before the lockdown. Okay? Global Ethics. Nya unsa pa na yung mga global initiative? Crafts to End Hunger. Daghan ka mga program. Thousands, hundreds, different forms of programs and projects. Sa tubig, Global Water Initiative. Unsaon nga ang mga tao makainom og limpyo nga tubig. Nindot ka na sa nga mga programa. Uy, continued of the G7 leadership, security initiative, food security initiative. So daghan kani siya nga mga program and so on. Nya the Global Agricultural Monitoring Initiative. Mo na ano karon ang mga daghan agriculture nato anong gyud kanang organic, gamit nila ta magamit og chemicals. So all these things bound to the talks about global ethics. So ang atong karakter, ang atong tanan human, so behavior nato, philosophy, this simple as it is. So let's talk science. Let's see science. And let's see the Bible and science. Because as our God, gikumplito na sa Ginoo. Uy, kumplito na ison. So it's time, i-share nyo din ninyo. Sa bisan kinsa nga mga religious believers, faith-based. Or at aron masabtan ba? Kung naa ba? Kung Bible, kung sa Biblia, naa ba yun niyang nahitabo? Gisulat ba yun sa Biblia ang movement sa atong generations? So tagaan tarang mo summary igsoon. Kining summary nato nga tanahon, duhara man ni siya. Diha remnant ka, peculiar ka diri, peculiar, remnant kini sa taas, unya diri sa ubos. Kanang ubos igsoon mo nang ecumenical. Musugot tag sa dili, kita karon parihas ra no. Nituo nga si Kristo na tao, si Kristo mo'y maglalalang, ang Ginoo namatay sa Kalbaryo sa krus, ana siya. Unya mubalik pagbalik siya. So sama sa pagkampo ba, mubalik siya pag-usab. Pero ang problema dunay bigil sa duha ka theology karon. Kining duha ka theology nga amoy atong gitun-an. Kay ang theology sa usa diri ra sa yuta 1,000 years maghari si Kristo. Pero ang usa ka teolohiya dito sa langit maghari si Kristo kauban sa iyang mga linuwas. Mo na ang atong tan-awon, no? Sa taas dunay mensahe. They have the message. Pero sa ubos, they have a message. Mensahe naman gyapon eh. Pero ang specific na mensahe sa atong panahon, kinatong tanahon. Kay mao na naging dayon ang statement. Tanawa ha, ang gamay kayong diferensya. Truth is the basis of unity. Truth is the basis of unity. Baliktaron nato ni sa igsoon, ang kining tumoy, ibutang nato sa una. Kini. Unya, ang kanang una, kining una, ibutang nato sa dulo. Tanawa ko sa mahinungdan. Ganina, truth is the basis of unity. Pag ibaliktad nimo, unity, the basis of truth. Sa iyon ra kay nidawato nato, kay naanad man ta sa majority rules. Unity, the basis of truth. Mo
Muna nining kagabion, ang kamatuuran atong tanawon. Nagaingon ang great controversy, the doctrine of the world's conversion and the spiritual reign of Christ was not held by the apostolic church. Wala ni siya gigunitan sa iglesia sa mga apostolis. Nga ni igsoon, nagaingon ang usa ka magsusulat. Sa atong generation, nagaingon siya. They were looking for the temporal and triumphant reign of the Messiah in Jerusalem. Sama sa nahitabo sa mga Hudiyo sa una. Natuo sila nga ang pagabot sa Mesiyas, triumphant reign siya, nga matanggal ang paghari sa Roman Empire. Pero nasayop sila. Mo nang wa nila maabti, wa nila masugat ang Mesiya sa natao si Kristo. Professed Christians of our time are expecting temporal prosperity of the church in the conversion of the world. So it can apply both to the Adventist, to the Seventh-day Adventist church, and to the church around the world. Because professed Christians of our time are expecting nagto muna evangelism for the conversion of the world and the enjoyment of temporal millennium. Let us be careful now in this critical time, in this critical doctrine, in this critical concept na atong giatubang karon. So igsoon, naay tay mga panawagan ngani sa atong generation makita na to. No? Kanang giingon diha nga light a candle of hope, a national call to prayer. In the midst of the corona pandemic, President of CTA are calling all churches to National Day of Prayer. Kanang mga prayer. Naatay laing episode. Nga ang Satanas dili gusto nga muundang tagpagampo kay gusto niya magmainampuon. Kay diha sa prayer format, diha niya isulod ang pagdubuling-buling sa katawhan sa Ginoo. Bantayan ang kanang sa itong bugat kay nga topic, gisulat di ay nga pinaagi sa mga ampo spiritual formation, mga prayer format, mabulingan di ay ta sa kaaway. Hangil-ngil kaya na siya. So kanang churches together, dugay na siya nga program. Buti pa sa buta na nga tanan relihiyon, churches together. Dekada na ni siya igsoon. One in Christ Jesus engaged in God's mission, empowered by the Spirit. Asa makakakita ko no diha nga, dili na iya sa Ginoo. One in Christ Jesus, engaged in God's mission, empowered by the Spirit. It's exactly complete, my friend. It's a light, really light. So mga kaigsuunan, ug ato ning hinuktukan, no? Nagaingon dinhi, so often need to work together matud pa nila. Kinahanglan maghiusa ta. Churches together means more than that. It means commitment by each church and denomination to deepen, palalumo nato ang atong fellowship with one another and without losing what makes it interestingly different. Dili kinahanglan nga dili na mo sabarista, di kinahanglan nga dili na mo baptist. Magpabiling gihapon mo pero mag-engage ta, magtinabangay ta to work with them towards a greater visible unity. Kining churches together and so on, usa ka konsepto, usa ka filosofiya, so powerful na movement, ngani, basta naalay picture, basta naalay activity, 100% na-achieve na sa maong program ang churches together. Once na picture, na sabadista, na pastor, kauban sa picture taking, sa churches together, fulfilled na nga activity nila igsuuroy. It's an evidence, gitawag na siya, circumstantial evidence will prove beyond reasonable doubt. Na ebidensya ba? So we have to be careful at this. Pero mao naman guni siya. Nasulat ba sa Biblia na musulod gyud siya dito sa iyang templo diha sa iyang sanctuary? Musulod na atay sunod nga topiko, episode. Usahay na agmong ta sa stage of denial. Di kita mo to, ay kami di gyud. Ay nako igsoon. Bosa natay paminaw. So would you welcome Tony Palmer to this platform? Bishop, thank you, sir. Thank you. Yes, sir. I believe that God has brought me here to this year's Ministers' Conference in the spirit of Elijah.
Okay, igsoon. Kini nga video clips, si Tony Palmer ni ang Episcopal Bishop. Best friend ni siya sa tulo ka mga Santo Papa ni Pope John Paul, Pope Benedict, o ni Pope Francis. Episcopal ni siya, dili siya Katoliko. Nga Roman Catholic. Gi-invite ni siya din sa pinakadako nga Pentecostal Evangelical Ministerial Conference. Kanya din mo makita karon kung unsa na ang bunga, produkto sa Churches Together sa movement 40 years ago, gisugda na ni adtong tuig 1965 pa. Tanawa igsoon atong paminaw. Let me explain. If you look carefully, the spirit of Elijah was on John the Baptist to turn the hearts of the sons to the fathers, and to turn the hearts of the fathers to the sons, to prepare the way for the Lord. And we know that prophecy always has a double fulfillment. And we know that Elijah will come before the second coming as well. And I've understood that the spirit of Elijah is the spirit of reconciliation. We know that the first 1,000 years there was one church, it was called the Catholic Church. And the word Catholic means universal, it doesn't mean Roman. Catholic means, if you're born again, raise your hand if you're born again. You're a Catholic. Take back, redeem what belongs to you. We are Catholics. And then there was the split at the end of the first millennium. We had the Orthodox, East and West, two churches. Then 500 years later, we have Luther and his protest. Three churches in 1,500 years. Three denominations, not three churches. And then, from Luther's protest onwards, 33,000 new denominations. I've come to understand that diversity is divine. It's division that's diabolic. Pragmatic reason, so that they may be one. It's the glory that glues us together, not the doctrines. Therefore, Christian unity is the basis of our credibility, because Jesus said, until they one, they will not believe. The world will not believe, as they should, until we are one. Division destroys our credibility. It is fear that keeps us separated. Now, why is it historic? Because in 1999, the Roman Catholic Church and the Protestant Lutheran Church signed an agreement that brought an end to the protest. Luther believed that we were saved by grace through faith alone. Amen. But that's not it. The Catholic Church believed that we were saved by works. And that was the protest. In 1999, they wrote this together. So what these two churches did, they put the two definitions together. Listen to it. I'm reading verbatim from the Catholic Vatican website. Justification means that Christ himself is our righteousness, in which we share through the Holy Spirit in accord with the will of the Father. Together, we, Catholics and Protestants, Lutherans, believe and confess that by grace alone, in faith in Christ's saving works, and not because of any merit on our part, we are accepted by God and receive the Holy Spirit, who renews our hearts while equipping and calling us to good works. Brothers and sisters, Luther's protest is over. Is yours. In 1999, this was signed by the Lutheran Church, the Federation Worldwide. Later, about 5 years later, the Worldwide Methodists signed the same agreement, but as of today, we still have had no Protestant evangelical that will stand up and sign this agreement to agree with our brothers and sisters that we are saved by grace through faith to good works. And I believe that's something that needs to be fixed. So the protest has been over for 15 years. And I get a bit cheeky here because I challenge my Protestant pastor friends. If there is no more protest, how can there be a Protestant church? Maybe we're all Catholics again. We now preach the same gospel. We now preach you're saved by grace through faith
alone, the word alone, was the argument for 500 years. The word alone is ner. You can read it yourself. The protest is over. The protest is over. per Okay? So, human aning convention conference, nagpakita, nagsulat, nag-voice, no? For the first time in history, nga nag-voice message ngadto si Pope Francis sa kay Kenneth Copeland. Si Kenneth Copeland mo na presidente. In fact, after months na niadto gyud sila sa Vatican, o mo ni ang picture nga itong makita ison. Si Pope Francis, kauban ni Tony Palmer o ni Kenneth Copeland. So tanaw na to ang ano ganina. Okay. I-play na to ang last portion sa reaction ni Kenneth Copeland. Kita ninyo ito. per lasciarmi parlare la lingua del cuore. E vi chiedo anche un favore, di pregare per me perché ho bisogno delle vostre preghiere e pregare al Signore perché ci unisca tutti. Yun na, Pastor. Ci diamo spiritualmente questo abbraccio e lasciamo che il Signore, perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato senza finirlo bene. Lui finirà bene questo miracolo dell'unità. Di benedirvi e io vi benedico, di fratello a fratello. Un abbraccio. Grazie. Tony, bring your phone and come here. Wala si Kenneth Copeland mo I want you to video a message back. Come up here and let's do it this way so he can see this whole congregation. My dear sir, thank you so from the bottom of our hearts. All of these leaders represent literally tens of thousands of people that love you, that believe God with you. And in answer to your request, we have just prayed for you and with you, and we did so in the Spirit. And we believe we receive, according to the words of Jesus in Mark 11:24, whatsoever thing you desire when you pray, believe you receive them, and you shall have them. Our desire, sir, along with you, is in the 4th chapter of the book of Ephesians. Till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a mature man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Thank you, sir. We do bless you. We receive your blessing. It's very, very important to us. And we bless you with all of our hearts. We bless you with all of our souls. We bless you with all of our might. And we thank you, sir. We thank God for you. And so, all of us declare together, be blessed. Once again, all together, be blessed. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. You know what's so thrilling to me? I mean, when we went into the ministry 47 years ago, this was impossible. People would read that scripture and say, yeah, right. Till we all come together in unity of our faith. There ain't no way that's ever going to happen. Wala na siya katuig suon kay kini nga Pentecostal
Sila ni nag-produce og mga document failed against the papacy before. But right now, nagtanawa, dito gid sila sa Vatican. Yanana sila yung prayer format, kanang sa ubos, diha kanang ubos, kanang dugtong-dugtong nga prayer. No, united prayer na siya. So kinahanglan atong sabton unsa nang united prayer. Kay kanang united prayer sa panahon para sa mga patriarka, panahon para basic man na siya nga united prayer. Pero unsa nga prayer ang format nga bantayanan kay nato ito. So tungod niini nga mga ebidensya nga atong nakita karon, ebidensya nga atong nakita. Atong mapamalandong nga hinog na kaayo ang usa ka theology nga nahimong global philosophy. Sa philosophy nila nga love, cooperation, conversion, unity, unity. Kanang magkayusa ang tanan aron ma-achieve ang peace. Mato pa ni Kenneth Copeland 47 years ago in the ministry, it is an impossibility. But now, oh my friend. So, kini nga mga movement karon sa oras nga muwali ka igsuon, kung ang imong wali Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom, the coming kingdom, the coming Christ, imminent visible return, atong iwali ang Matthew 24:14. Kay mo nang atong gigunitan, lalo na sa mga Seventh-day Adventists. Kay atong gibarugan nga 2 Timothy 3:1-7. In the last days, perilous times shall come. 1 Thessalonians 5:1-9. When men shall be searching for peace, and peace could not be found. Sudden destruction, mahitabo. So kung kanamoy atong iwali igsuon, unya billions na ang gigastos ani nga program, kini billions, trillions na, pawis nila, singot o kusog ang with the firm conviction of their belief. Kita nimo ng ilang mga programa. Ang problema ani karon igsuon, mo na mulutaw ang duha ka blueprint. Asa may atong gunitan? Blueprint sa redemption nga ang naghimo ang Creator, ang Biblia ang Ginoo. So tungod niini nga konsepto igsuon, atong makita karon ang panagbangi sa duha ka theology. Nga naghisgot og 1,000 years. Ang Biblia naghisgot og 1,000 years. Nga gihisgutan ang 1,000 years in the last portion of the apocalyptic presentation. So kung kini nga duha ka theology karon, aktibo nga mo proclaim. Do nagi mo proclaim nga millennium dito sa langit ang mga katawhan. Unya, walihon nga umabutay na si Kristo, unya magsugod na ang millennium din ngadto sa langit. So, when and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Ma-witness man gina sa tanang nasod. Kay tanang mga religious leaders nagkakatigong, ang tanang mga nasod mo na may movement. Wa pa kahit sila mangusog sa nangaging mga dekada, karon pa na sila mangusog. Kay daghan pa man ang mga Adventist nga naanod nila, nga nadala gyud nila sa ilang movement. Daghan, uy! Bisa nga ni sa atong mga lokal nga mga komunidad. So, Matthew 24:14, and the end, no? Then shall the end comes. Mao na nga all nations, mao nang nangutana daan ta, nganong all nations will hate us. Tungod kay ang millennium here on earth, unya gisulat ni Ellen G. White, nga Christ reign of 1,000 years dinhi sa kalibutan, nga wala na sa doktrina sa mga apostolis, ang resulta ani igsoon, wala laing result. Uy, the result is exactly the final war, igsoon. Unknown, insensible to our senses at this moment, but philosophically wise, concept-wise, established in the pillars of the
and in the structures of the government principles, the final war, nanimaho na itawag ni Jason. Mga kaigsuunan, ang Biblia nagsulti, and you shall be hated of all nations for my name's sake. Sa pangalan ni Kristo nga umaabot, nga atong iwali, and all nations i-witness nato, i-preach nato kung asa ta. Masukog yun na sila. Kay opposite man ang atong iwali. Si ilaha, 1,000 years ta dinis kalibutan. Uy, maghiusa ta. One faith. Mo nang gitawag nila one faith. Maghiusa ta. Reign of 1,000 years. This might be your first time to hear this particular presentation. But this is exactly what the Mount of Olives is telling us today. Seryoso ka na sa igsoon. Make a movement by your own. Visit your pastors. Visit your ministers. Go to your conferences and missions. Tell them, pray with them. My beloved friends, tungod kay ni ang movement sa kalibutan, ecumenical globalization, their programs and projects are politically right. These programs and projects are economically right, socially right, religiously right, because all faith, religious pluralism. But the question is, it is biblically right? Now the real war, please, kung unsa atong reliyon, take note. There is the war at our back, the backdrop. Naigira, uy, it's our enemy, and the enemy of Christ is moving heaven and earth to make his movement, his approach, his mode of attack so subtle, so wonderful. Pumita na siya, he transformed as an angel of light. Angel na siya, uy. Kay halos, mura man gina siya tinood. Kay tinood man gina siya. Pero naman ko'y plano sa Ginoo. Na may plano, pero walay plano ang Ginoo. O walay creator. This is the best program for us, for this humanity and the planet Earth that we live. Wa man tayo lain kay kinahanglan ato ginang sulbaro ng problema sa global warming, ato gining sulbaro ni John. Busa nagaingon manggod ang unang Tesalonica 5:3 nga kung ang mga tao magasulti, magasinggit, kalinaw o kasiguruhan, peace and safety, then sudden destruction cometh upon them. Sa laban nila mo singgit og peace and safety. Pero ano lagi naman ang Biblia? Then sudden destruction cometh upon them. As travel upon a woman with child, and they shall not escape. Muna nag-ingon si Ellen G. White sa iyang sulat. When ministers, farmers, merchants, lawyers, great men, and professedly good men shall cry, peace and safety, sudden destruction coming. Oh, my friend. Muna mag-share mi ni King Rock. Isipin mo, when ministers, farmers, primarily this is a statement of Sister White addressed to us. When ministers, farmers, merchants, lawyers, great men, and professedly good men shall cry peace and safety, sudden destruction. Tama. Asa may mga dautan daw diha nga gimensyon. Mga evil people. Wala. Narig dautan diha. Wa man nag-ingon nga evil lawyers, evil merchants, evil ministers. Uy, puro ni sila mga faith believers ni sila. Kay gamay ra magdiferensya ito. Busa mga kaigsuonan nagaingon si Sister White. Let all have more to teach, to write, and to publish in regards to those things that are now to be fulfilled. And that concerns the eternal welfare of souls. Eternal welfare of souls. Ang atong kinabuhi. Give meat in due season to the old and to the young, to the saints and to the sinners. Ihatag ang sakto nga pagkaon sa saktong panahon. Ngadto sa tigulang o sa mga batanon, ngadto sa mga santos o sa mga makasasal. Busa kini nga series nga atong gisgutan ni John. Let everything that can be said
to awaken the church from its slumbers, as brought forward without delay. Let no time be lost in dwelling on those things that are not essential and that have no bearing, walay relasyon upon the present necessities of the people. O sa may present necessities? Ang present necessities sa mga tao sa kalibutan, disaster preparedness. O sa may present necessities na ito? Christ sealing truth to protect us from all these disasters about to come. Present necessities of the people of God. Read the first 3 verses of the Revelation and see what work is enjoined upon those who claim to believe the Word of God. Pabasahin na ito ng first 3 verses. Those who keep and hear and keep His words. So instruction ang Ginoo sa ato. Uy, mo nanining kagabi yun sa atong pagtapos. In this last page of the story of redemption, the final issue of deception, to hold up us with wonderful activities and programs of peace initiative, conversion, or human development. Na hold up ta diha igsoon. Kinindot man gini siya, ug walay plan of redemption ang si Kristo. Walay laing pinaka-the best nga program. Uy, mo nang dili gyud ni mawali nila, dili ni masangyaw, kay ang isangyaw nila, millennial development goal, unity of peace and prosperity. Unya nga atong isangyaw kay Christ's imminent visible return, ni ang mga lihok sa kalibutan, lihok na footsteps of the coming Christ. Mao naman ni siyang iyang pagkabot. Mo na struggle yun ang atong concept karon. Struggle yun ta karon nga naminaw. Kaya nga atong concept, unsa man ni mag-anod ta sa programa sa ebanghelyo. Unyang evangelism na ba? The best evangelism for us today is the evangelism of the message of Christ. Ang meaning sa ebanghelyo, gospel. O sa may gospel? Coming kingdom. Ug nangandam ka, that is the best message where the Holy Spirit can work to seal His people. Ang trabaho sa Holy Spirit, musilyo sa iyang katawhan. Nganong silyuhan man, kay nakabaton sila kamatuoran nga tukma sa panahon. O sa may ilang kamatuoran, nagkinabuhi sa pagpangandam. Kaya usay magamputa, tabangi ko so, Ginoo, salamat sa mensahe. Samtang kami magapaabot, wag yun ta ka move forward. Instead ang atong iyan po, dapat ang atong iyan po, samtang kami magapangandam sa pagsugat kanimo. Ang atong ampo kanunay manunggan, sana samtang kami magapaabot. Unya kanang parable of the 10 virgins, parehas man na sila nagpulat. Busa ni kagabiyon igsuon. Kung mao naman ni ang panahon, i-share na ito na, uy, igsuon, share. Kay ang pulong sa Diyos ragyod, ang pulong sa Diyos, mauragi lang parahan sa atong mga tiil ug kahayag sa atong alagianan. Unya mo entertain pata dinhi og lain nga mga program activities nga wa mahisubay sa plano sa Ginoo. Unya nahisubay dito sa gisulat sa Ginoo nga mo ni tabahoon sa kaaway. Ano ka? So the closing prescription of Jesus Christ is the light against the light nga gihimo sa kaaway. His personal physical delivery of the messages by the river, at the mount, and in the island of Patmos. Mao ni ang mosilyo sa atong kinabuhi, sa atong kalag. Mao ni aron kita makabaton sa final victory. Dili na ordinaryo sa Biblia, uy, nga si Kristo gyud ang iyang lihok minaog dito sa suba, sa ulay ug hidikil. Og nakig-istorya sa iyang ngapil ngadto kang Daniel. O ang iyang giistorya kan Daniel, parihos ra nga iyang giistorya dito sa upat ka disipulo. Ngani diha sa Mount of Olive, nga mo'y atong tunan ugma sa gabi, nga naging siya, spoken of by Daniel the prophet. Nga gilitok ni Daniel. So ang atong series, musunod lang ta kung giunsa pagplastar ni Kristo. Mao na nag-unang yun ta sa Mount of Olive, kay si Kristo nag-ingon,
When you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet. Sumuadto ta sa gilitok ni Daniel. Mao na nga, nindot jud in taon igsuon. Kay mao gina, ayaw na mo kabalakaan ang silyo. Uy, masilyon. Ang silyo, ang kamatuoran. Doktrina sa Ginoo, katapusang doktrina nga muhatod kanato sa panganod kanang taas. Kay ang doktrina sa kaaway ni Kristo, magpabilin ka sa kalibutan nga maoy bag-uhon sa Ginoo. Siya ang mubag-o, dili ang tao. Kay kitang tao, di kita ison, prangkahan kita. Mabitaw sa mga nananaw din sa laing mga sekta, inyo ba yung mapamalando? Bisag unsa ka nindot sa programa, bisag unsa ka nindot na sa proyekto, puro yun dakhan kay kapalpakan. Because this earth, this world, this planet earth is not our home for 1,000 years. We will be in heaven. And after that, ibalik na niyo. Busa makiksunan, sama sa uban kaninyo nga bako lang, akong itimpaya di ay si Herbert Ortalia nga tuwa sa Canada, sa US, kung siguro si Bird. Hopefully, sani siya nga kauban ginamo sa ministry, kang Emeline Adriano, nga nagasuporta sa ministry, no? Sa ministry. So, kay Eliseo Jetta, kay Preciano Linawan, no? Kay King Rap, the Radical Mission, morning Radical Mission. We have to move and deliver the message. No? Muna, Brother Jimmy, ato tanawon nga, ang, wa na ba? Kanawa na space ang philosophers ang theologian. Kanana, kanang lengguwahe ni Elijah White nga, ug doon ay patulan na daton dito sa biblical research, na that was several years ago sa mga hintungdan. Pero karon in the advent of our technology, dali raman na i-verify kini atong presentation. Oy, naa na sa YouTube, sa Facebook. Di can verify it o akong sa may dili diferensyado. Pero ang ato, ang kaluwasan sa tanan, ang kaligtasan sa lahat. Ma-pastor ka man, ma-elder ka man, ma-ordinaryong membro sa iglesia. It's time for us, panahon na gyud. Kay ang the greatest evangelism nga atong himuon, ang himuon sa anak sa Dios, is to live a life in preparation for the coming King. That is the most powerful evangelistic message we can deliver. Nga naman, huy, nangandam, asa man na siya? Nga naman na siya nangandam? Ay, taliabot na daw si Kristo. O, that's, huy, nga sa may ebidensya? So, maimo nang maistorya na yon. Nga ang ebidensya, na nagalihok ng ebidensya sa taliabot nga Kristo. Ngayon sa man among programa, sa man among mga activities, mauna na siya ang basic nga natong response sa problema. Pero ang problema, sulbaron sa Ginoo sa ingani nga paagi. So, i-provide ang solusyon nga ihatag sa Ginoo, igsoon. So, ang oras nato, alas 9:30 naman. No? Nilampas tagpila ka minuto, pero akay bawa man ko, nga wa man ta magdali, kay naaraman mo sa inyong balay. Okay, naaraman mo sa inyong balay. Di naman kinahanglan siguro nga magdali-dali pag yung ko din ni aron tapuson. No, sa kay Sister Emel Borthesi sa Australia, from Australia, okay? Kay Zelpa Postrero, no, nga nagatanaw karon sa Abu Dhabi kang kanini og Bana Leda, okay? Kay Nang Comet, kay Glenn Fabiliar, kay Rosendo Angeleno, Nestor Eleda, okay? So, kay Brother Elias, nga friend, o kay Bateria, nga kanunay yun, nga nagasubaybay. Ako nasayod nga ang Ginoo, nagatandog ka ninyo, aron inyong makita sa inyong duha ka mata, ang pulong ni Kristo nga nagakatuman sa atong henerasyon. Salamat kayo mga kaigsuonan, atong inuko ang atong mga ulo sa pagtapos sa atong pagtuon ng kagabi. Among may kugmaong dalay gumana mga Diyos, salamat kayo sa mensahe nga among napakalinghugan. Tabangi kami, nga kanunay, mulambo, nga among mabatyagan sa among kinabuhi, ang pagtubo sa kahibalo nga ikaw mismo ang magahatag kanamo aron kami magmadaugon samtang kami magapangandam sa pagsugat kanimo. Salamat o Diyos nga ikaw magapanalangin sa tanan nga nagaabli sa ilang cellphone nga mutanaw ni ini nga mensahe. Ikaw ang nagaplastan sa imong mensahe, ikaw sad ang moabot kanila. Itugot o Diyos nga ilang mabati nga ikaw ang nakiistorya kanila. Dili nila makita ang tao nga nakiistorya nila karon, kundi ikaw mismo nga mo'y nakiistorya kanimo. Kanila pinaagi sa imong pulong. Amo kining dawaton sa pangalan ni Jesucristo ang manluluwas. Amen. So,
Salamat igsoon sa inyong ako lang i-encourage mo nga i-share gyud nato ni sa igsoon. Ato gyud siyang i-share sa atong mga kaigsuonan labaw sa tanan sa mga tao nga nahimong kabahin sa atong kinabuhi. Okay? So magkita ta na sa ugma. God bless us. Ang atong topic ugma, basahin ninyo ang Mateo 24:15. Nindot na siya igsoon. Sunod nga verse sa Matthew 24:14. Okay?